karon ako ipadayag na kay gitago man na ni Kristo sa una. Kay ako man ang magpadayag karon. Wala ko'y katungo dinhi sa kalibutan, di ba? Si Kristo ang tinuod nga pangulong pare. Sulat sa Hebreo. No ni San Pablo. Okay na may anino sa tinuod nga pangulong pare dinhi. Muna kung nakita ko ninyo, imbitahon ko ninyo dito sa mag-Bible anang birthday mga patay. Dili. Kay na may gitagaag katungod diha nga sama sa ilang gibuhat kaniadto nga gigamit lamang si Juan. Hello mga igsoon, welcome sa Espiritahanong Kasa. Itong pagdaisgutan karon, unsa bugay katungod ni Uncle Nuling diri sa kalibutan nga dili mo gid siya pwede nga mag-Bible kumbaga ana sama sa anay mga patay, ana mga birthday ug uban pa nga mga gihimo diri sa kahanan nga seremonyas sa atong naraan nga pagtuo kaniadto. Kay ilabi na no kay karon mga pipila ka adlaw murag mulakaw man ni sa angkol sa ato ang dapit no madto sa laing lugar yang mga karnero nya karon sa may ato ang buhaton ani nga kita naman lang diri nabilin pero siguro gikinahanglan pud tingali no kay para pud nga bansay pag malig-on pud ta dinhi kung biyaan ta kay sama sa gikon sa kasulatan nga si Jesus gani kanedto wala siya sa gidawas sa iyang kagalingong lungsod mo sab karon ay tabo sa ato wala kumbaga natuman pud ang kasulatan ug karon doon na tayo mga pagabasahon diri sa balaang kasulatan sa sulat ni Mateo ang pangutanon may tungod sa awtoridad ni Jesus kay kini mga pulonga dinhi wala koneksyon ni siya sa kung sa pud ang awtoridad ni Uncle diri sa kalibutan nga sama man siya ni Papa Jesus nga naga kumbaga iyang gisunod ba ang kung sa ang ginahimo ni Papa Jesus dinhi sa kalibutan kaniadto. Ug pwede ba te malihog kog basa kung unsa ang nakasulat diha te? Si Jesus mibalik sa templo samtang nagtudlo siya. Ang kadaguan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudyo miduol kaniya og nangutana. Unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo niining katungura? Si Jesus mitubag kanila, mangutana ako kaninyo ug usa lang kabutang. Ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag. Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tawo? Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Miingon sila, unsa may atong itubag? Kung moingon kita gikan sa Dios, moingon siya kanato nganong wala man lagi kamo motuo kang Juan. Apan kun moingon kita gikan sa tawo, mahadlok usab kita kung unsay buhaton unya sa katawhan kay sila rabang tanan hugot nga nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Busa giingnan nila sa Jesus. Wala kami masayod. Og moingon siya kanila, dili ko usab ka mutug-anan diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat niining mga butanga. So diya lang ta natapos ko ang kung sabay content niya. Di na akong katungod. Asa manggikan imong katungod sa call sama ni Jesus. Ako baron to ang gibuti pasabot ni Juan. Kung moingon ta nga kay kakahuan gikan sa Ginoo, maulawan siya. Nya karon kung moingon na pud siya di na akong katungod. Nya kung moingon sila nga ang katungod nako iya sa kalibutan nga si Juan nabunyag man sa tubig sa Dios man, di ba? Nya ang una-una nila kung sa Dios kanong dili man pud mo mutuo kay Juan. Kaya kung dito silang Juan, naisulat ni Juan diya sa buhat sa Espiritu Santo, di ba? Magtatabang. Wala man sila nagtuwa na ni Juan. Nya naapagyan na itong nga kay Juan gyapon na dito sa gipadayag, no? Ang magdugang ni yung propesya ni ng libro, dugangan katamang nga dugang-dugang man sila. Nya nangon nagbunyag man sila. Sa to pa, ang katungod nga ilang gisunod, pangalan lang ni Juan, nagbunyag sila ug naa sila laing pulpito. Muna ako, boy, estudyante ka. Kung moingon ko moingon sa asa katungod ko sa Ginoo, karon ako ipadayag na kay gitago man na ni Kristo sa una. Kay ako man ang magpadayag karon. Wala ko'y katungod dinhi sa kalibutan, di ba? Si Kristo ang tinuod nga pangulong pare. Sulat sa Hebreo. No ni San Pablo.
kay naa na may anino sa tinuod nga pangulong pare dinhi. Muna kung nakita ko ninyo, imbitahon ko ninyo dito sa mag-Bible anang mga birthday, mga patay, dili. Kay naa na may gitagaag katungod diha nga sama sa ilang gibuhat kaniadto nga gigamit lamang si Juan ang nagbunyag kaysa may nagbunyag. Ang karon Pare. o di sa to pa dili ko makahatag og seremonya. Ilan ang tulubagon para sa isa ka igsoon nato namatay nya dugay na kaayo sa pagtuo nga Katoliko, mga lektor ug unsa pa na sila nagamit pa na sila gumingon sila ako pa-Bible dili. Wala ko katungod ana kay iya na sa kalibutan. Wala man ko na-register sa sek, wala man ko. Di man ko kalibutan noon. Espiritu man ang nagmando nako, si Kristo man ang Dios man. Mana nga diingon sila, "Nol, unsa pa imong katungod?" Wala. Isulti nako. Ang katungod nako nga gihatag sa Dios nako, mao ning pagduhig sa espiritu. Na may nagbunyag. Mo to sa nagisip-sipan ko nila no katong kabag diingon na si Duli nagbunyag. Wala ko nagbunyag, di ba? Naaba ko gipirmahan. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawon salamat. Nya, unsa man ako kuno akong katungod na sila nga ilaha man ang katungod ang kalibutan. Kakar kung dili nila na dili na natagaan og mga sakramento nga tawhanon. Nganong pa-install man ka og nagpa nialagad man ka diha di ba tanan dili nimo pilion. Maigo ka to sige ingon ni unsa pa to ni Pedro no? No? Apan kamo mga ay na ni mention. Sa Malakyas no. Bibiya sa kamatuoran may pinili, may pabor. May pinalabi. Tungod kay ang ilahang mangkatungod nga gibuhat, gipangalan ra man nila nga sila nagbunyag pero ang ilang katungod dili katungod ni Kristo. Wala sila nagtuon ni Juan. Kay kung nagtuon ni sila ni Juan bisag kinsa ilang bunyagan. Nagbunyag ba si Juan dagko na. Santo pa para sila nagtuo. Oh, tanawan niyo karon. Yan di ba? May na karon dito sa binasa atong imong giingon ganihalin, tong binasa ganihan. Unya nato na isulti katong imong binasa ganiha nga Itong miadto si Jesus sa templo. sa templo. Tanawa karon kanang ingon tinuod nga tinukod ni Kristo. Klaro gyud nga balay alampuan. Dili templo nga gipuy-an sa mga tulisan. Dili simbahan nga. Dili gilambuan iya maginang Yang anong ikaw do panday man gyud ka do makaya ni magtulo ka adlaw. Naman gyud diri. Sa laki. Gilambuan niya na. Nya karon kay nagbuhat mo pug balaod diyan na may mga siyempre kung rehistrado ka dis kalibutan na amang kay Baylos. Oh. Balaod, authority sa kalibutan hon. Ang authority ang gihatag nako iya sa Dios. Mo na kana magbasa ko sa balaang kasulad gihubad na nako ang authority nang gihatag na ang tinago ni Kristo. Mao na atong simbahan daghan kayog balaod. Oo, mo na karon murag ang atong simbahan murag katong gilingkuran gani gisulod nagsuroy-suroy ang daotan nagsuroy-suroy na gisudlan ang simbahan sa una. Tungod kay gisudlan na magpili-pili na sila pulpito, magpili-pili na pagbasa ng pabor kanila. Nanaaman na sa sinugdanan, di ba? Ato nang na-vlog bay. Na sa Biblia no nga gamito lang nimo bilya para sa imong sarili, dili pareha sa uban. Pero ang ingon baya ni Father Paul nga bisag kinsa nga magkinahanglan og serbisyo tagaan. Mo gani na nga dili gani ko muhatag nila kay ang katungod nila kanang sila may mo Bible. Sila may mo pakaon, sila may katungod man na nila. Tagaan nila na oy, sa to pa dili ko mangilog nila. Kung mangilog dakpon ko nila kay nagbuhat ko niya amahan namo ra ba nga akong gigamit ra pod. Pero kana ba nga katungura ko magbuhat og seremonyas? Balid na sige no. Basahan ko na dito dili maluwas ang tao sa seremonyas ug paghinusagawa sa espiritu na man na diha. Ano man kung sa makasigi kag seremonyas wala nimo gisulti ang kamatuoran. So dili gyapon ta wala ka ingon bana, igugmang asawa tahora ay mong bana. O anak, tahora niyong ginikanan ipasok ang inyong anak. Sige lang kag seremonyas wala nakabalo anak. Wala nga gibunyagan, kinahanglan yung bunyagan nimo kay gagmay man ang gibunyagan. Tinuli mo to si Pedro, di ba no? Si Saulo no, si Saulo. Tinuli siya no. Wala man siya kabalo sa balaod ni Kristo. Mutubod ako isulti ta na nimo. So tama. Dagko ang bunyagan sa una para makabalo ka. Pero sa imong kakuhan. Pero karon ang mga sakramento nga ginabuhat sa tawhanon wala man na sa Biblia. Wala ang sakrabian ang ipakamatyan. Wala man na nila ipakamatyan ilang balaod. Ito pa sakramento. Wala na sa Biblia ba?
Wala Ano si gyud. Birheng Maria? Anong giingon nila nga Birheng Maria? Ako mismo nakakita ko ni Birheng Maria ni kabot sa kapanahon ng tanawa. Pagpatira na siya, panlubuan na pamatyo nang nagamit niya sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Tama? No? Tama, gid. Gibalaan ang pangalan ni Birheng Maria, igamit wala siya kalibigitan sa kaluwasan, sultian ko kamo wala. Naghangyo na nangaliw po lang na siya nganong sige mamugsip-sip ni Mama Mary. Diretso mo sa Ginoo. Ano mo agi pa man mo makinulit sa tao diha nga wala man na mo nakadungog anang disulti na inyong mga santos nga giludhan. Ato na gibutang na nato na diha murag atong gipadag-ingnan na ba larawan ra na. Kay kung gamana na tanawa ka ron sa tunigan na no isuri-suri gisayaw mo gayna no ba nga putol pa mga kamot sa sayaw nila. Tama gyud. Ya, kung gamana na ano imong nang kuguson. Ang templo sa Dios atong kasing-kasing duha og tulo mo na aning simbahan, di ba? Gadlen para ma-connect na karon niya. Pagpili pag una-una na pud mo yung pangutana dinhi. Kaya kamo dapat kamo mag-istorya na. Yan natubag na to bay. Tama, gid.